Oh, umana mo diha. Wa pa ninyo na napahubsan ng sapa. Unsaon na lang nato na pag-connect dito sa Manila Bay. Kaniyar ako sigsukon ninyo awa jud ninyo na trabahoan di ay. Ganihara misig. Mahubas ani di man mahubas ning sapaan ni bisag unsaon. Layo kayo gikan pa ditong tubig nagsumpay-sumpay maabot pa ni dito sa ubos. Saong ka namo ni. Ay ko ninyo pagkaulawi ba? Kay man ako ni kontak dito 1,000 ka tao sa Manila na nato diri ugma automatic trabahoon na ni. Himuon na ning LR. Mao ning gitawag nga LR i-connect dito sa Manila Bay. Nya unsaon man ni wa man ninyo na trabaho? Padak-an ni within 1,000 inches. Unsaon ni wa pa ninyo na napahubsan kinahanglan kuhaan na karon dayo tubig kay ugma moabot na tong 1,000 ka construction para magtrabaho ani para ma-connect na ni dito sa Manila Bay. Una-una daw. Unsaon pagpahubas ani nga sapa man ni? Sumpay man ni nga tubig. Alangag. Anaon na mo panulong dito. Mahubsan day na. Ikaw daw dire oh. May contact man day ka. 1,000 ka. Kuan day nga mo trabaho dire. Sila na lang tayo mong gipatrabaho. Una-una apod saon na mo pagpahubas ni. Una-una daw. Unsaon paghubas ani nga nagtubod man ni? Karon mo ulan na pod. Di na jud ni siya mahubas bisag unsaon. Una-una daw asa man imong utok? Sa kung saan na mo, di niya mo mahubas ng sapaan eh. Bisan pag, kakamit mig, kuan diri. Sige, ikaduhang higayon na ha, inigbalik na ko, kinahanglan, wa na nay tubig ng sapaan na. Ay, kung ninyo pakaulawi, bantay lang mo, inigbalik na kung napagyapon na tubig ha. Bantay lang ito. May utok ng tawhanan eh. Kabalog sapa ni, di mahubas, kay nagsumpay, nagtubod. Unya-unya, maulan na pod. Ugma ani, maulan na pod. Saan na mo pagpahubas ni? Utok tawhana ba? Mahubsan ang sapa, musugo, pahubsan ang sapa. Mahubsan din ang sapa. Sus! Sa kung saan na to ni, di na to ni mapahubsan. Kasi nga na to bangil daw di rin. Kay basig mura ning kuan ba? Bangil lang na to dire be. Kaning bunot be, pao daring bunot. Saon man pagkuan na di oy. Di man gyud ni maubsan bisag kung saon. Bangilan na to, bangilan. Katong ba kana daw kanang kuan dia gamita. Dire ba dia? Dia o kana. Ana ba ana okay. Ali daw. Tingnan na to. Dito ka. Mangyod ganihara man ko sige ko ang aning na wa pa man gihapon na gamay ang tubig dire daw na tita be kay basig dire ang kuan jud ani ang problema ba dire gamay ng tubig wala pa lagi daw wala di man jud ni mahubsan jud bisa kun saon Iinom ka na kong tubig. ay Paulis na ta kapoy kayo. Bisa kung saan na to na, tanawa. O, ni kusog na pong tubig. Tanawa. Itong tawahan na to. Polis na to, bahala siya na. Uy, kaon ba? Ya, basta, ubas na. Nganong wa magyapon na naubas ni kusog maninog samot ng tubigan na. Usahan na lang yung mahapon na. Magbuntag og banana diha sa ato ang barangay itong mga tao nga mo trabaho ani. Problema ni nganong sa may gibuhat ninyong mga bata amo. Sige daw. Ikaw daw pa mas aning soba dire. Tanawa daw mahubsan na. Unya mo ulan na po. Saan paghubasan ang asapa man na? Taas man kay ni. Gikan panis gagpang. Dito pas luto. Ang kuan ani, tinugdan ani. Di man niya mabasig sa kung saon. Gi. Anak na mo nagtawan. Di. Bas. Bas ba? Ito pa si. Wa nang gid pud mo naguna-una. Kung giop ninyong kwentador anas babaw, giop ninyong kwentador aning sa paa dito sa babaw. Na man ni kwentador dito, giop ninyo napalong na na. Kana ra ko dito, wa gid una-una ba. Pila ra may pag-op sa kwentador ana dito? Di daw. Una-una daw. Nagkwentador ng sapa? Ha? Nagkwentador ng sapa? Wa may sapa nga nagkwentador. Sige daw.
pa mas ani dire. Tingin daw. Mahubsan na sapa. Ay na. Kwintador akong pasabot ba, kwintador, para makalimas mong tarong, inyong makabkab nagtarong, di kay magsigir ang pumugyaw-yaw diha. Karon, pasaylo ako ninyo. Useless na inyong trabaho diha, balik isa ka adlaw. Di ko mo sweldo. Sweldoan rata mo kung mahubas na ng sapaan na. I-off tong kwintador dito sa baba. Pagdali diha. Bahala ning sapaan eh. Bahala ko kay kwarta. Tara, lakata. Dali na. So, what's up mga katang, no? Mag-shoutout meron sa mga nagpa-shoutout sa mga. So, first is para basahan rin. Shoutout kay Mr. BBG BG Mar. Then, shoutout kay Cutie Cutie, kay Gans Maligon, Kim Villamor, then kay Arnold Huhihala, shoutout. Then kay Joy John Ann Cardenes Opondo, shout out. Then kay Grace Ardido, shout out. Then kay Kalag Lohera Vlog, so subscribe nilang YouTube channel Kalag Lohera Vlog. Then kay Berlin Motita, shout out. Then shout out din sa Ricky Igos, shout out. Then kay Quintong Noiske, shout out din. Subscribe niyo yung Junji Ganyolon, shout out kay Jonah Lawian, kay Shane Perez, shout out din kay hindi pa dire tanawon rin sa pining nagpa-shout kay Wellborn Kahete, shout out. Then kay Tiboy Lolo TV, shout out. Then kay Kian Cabanyero, shout out. Then kay Jeric Ode Pandakan, then Joseph Elden Domeles, kay Bongs TV, shout out. Then Bagobo Rider, shout out din. Subscribe niyo lang YouTube channel. Then kay Tikwil Music, shout out, subscribe niyo. Junji Binya, then kay Michael Cansancio, shout out din. Then kay John Villarico, kay Pempe Umilig, shout out din. Kay Rolando Nisnia, shout out. Kay Mark Siegel, Brian Tariman, then sa padereta na naging sunig pa shout. Jerome Amisula, shout out. Kay Michael Binsolan, then kay Alvin Pinto, shout out rin kay Alvin Pinto. Then Landry Polinar, shout out from Sambuanga del Sur. Then kay Kenneth Alapilan from Toril, Davao City. Jimboy Zeles from Kaoyan. Then sa padere, shout out kay Gika Joseph, shout out. Kay Riddick Mankoy Boytalaw, shout out. Kay Roderick Boge, then Marvin Patobay from Angeles City, shout out. Then kay Ilimiji Bantilan, Emiliji Bantilan lagi, Emiliji Bantilan, shout out. Then kay RJ Terek, then kay Pau Pau, shout out. Og kay Nanay ng Tatlo, shout out sa iyang YouTube channel, subscribe ninyo. Then kana lang ako ma-shout out guys. Ay, shout out day kay Ana Cassandra Kagapi, nasa Kinuskusan. So pinaka gwapa sa Kinuskusan diyan sa Cassandra. Nangyay ko sa iyang alam guys, dire nagtapok mo diyang alam dire. So shout out sa iyo Ana. Then kabaw ka na shout out. Shoutout din ko kang Kim Munon o kang Seth Mendisa. Shout out mo dem. Shout out din mo ba? So, shout out din ako kung ano, pinalangga nga best friend. Wala lain sindili si Haizea sa Marber, Bansalan. Yes, shout out sa mo dia, gang. Yes, ana all. Then kana lang, thank you sa pagkuhan. Ikaw bala dodo.